Diabetes. Sakit sa kasing-kasing ang pipilalang sa mga problema sa panglawas tungod sa sobrang pagkonsumo sa mga tamis nga pagkaon nga walay mahatag nga bisan unsang sustansya sa atong lawas. Busa, paggamit na og natural nga pampatamis sa pagkaon og ilimnon. Gipaila-ila ang MarkStevia, espesyal nga gihimo gikan sa kinuha nga duga sa tanom nga stevia para sa atong mga kasangga. Low cholesterol, low carbohydrates, nagbalanse sa sugar level sa lawas. Nagsilbi nga food supplement tungod sa kadaghan sa mga maayong benepisyo nga gihatag niini sa atong kahimsog. MarkStevia, pampatamis nga walay kabalaka, mapalit na sa inyong mga suking tindahan. Another quality product of JMAR Herbs Incorporated. Call them now at 0947-645-3153.